Nadakpan sa otoridad ang 60 anyos nga lalaki nga giingong moy ng molestya sa 9 anyos nga batang babae sa Kabakan, Cotabato. Suspect na sikop human gi-report sa mga residente nga dunay gidaladalang pusil. Ang detalye sa report ni Efren Mamak. Balog karon sa prisuhan ang 60 anyos nga lalaki human nadakpan sa kapulisan nga nagdala og pusil sa barangay Katidtuan, Kabakan, Cotabato banda 3:50 Lunes sa hapon. Ang maong sospek residente sa barangay Magato sa maong lungsod. Matud sa Kabakan Police, ang maong sospek giaresto sa sumbong sa usa ka residente nga nasiplatang duna kini gikuptan nga armas. Usa ka kalibre 38 revolver ang nakuha kaniya. Duna say usa ka sachet sa gituwang shabu. Sa pagpanubay, migula nga ang maong sospek mausab matud pa ang nangmolestya sa 9 anyos nga babayi sa usa ka inn sa maong lungsod niadtong Biyernes. Nailhan siya pinaagi sa ID nga nabilin sa maong inn. Miangkon sab kuno ang sospek nga siya ang maong lalaki. Kasong may kalapasan sa Comprehensive Firearms and Ammunition Regulation Act o Comprehensive Dangerous Drugs Act. Lakip child abuse ang atubangon sa maong sospek kinsa ginakuhaan pa og pahayag. Samtang giimbestigahan sab sa PNP kung dunay tulubagon ang inn kung nganong nakasulod ang maong sospek kauban ang menor de edad sa ilang establishmento. Imbestigahan natin kasama ang local government unit. Kung may mga lapses talaga sila, sir, over doon sa nangyari, pwede, sir, ang LGU will recommend for the closure or preventive suspension ng permit nila. Kauban si Gary Balantay, Efren Mamak, One Mindanao.